Gihulagway sa Federation of International Cable TV and Telecommunications Association of the Philippines FICTAP nga daghan kuno og kuwang sa Konektadong Pinoy Bill. Matod ni FICTAP chairperson Estrellita Juliano-Tamano, lakip na niini ang probisyon aron ma-regulate ang utility pole rental. Kini ang gibayran sa mga internet provider sa mga electric company aron makasabit og internet cable gikan sa poste hangtod na sa mga panimay sa mga customer. Sa memorandum sa National Electrification Administration po ni adtong 2018, 420 pesos ang pole rental matag posisyon sa kable kada tuig. Matod ni Tamano, mabugatan niini ang gagmayng cable TV o internet provider maong gikonsulta unta sila sa mga magbabalaod sa giduso nga Konektadong Pinoy Bill. Katuyuan sa Konektadong Pinoy Bill nga mapahimong barato ang internet sa tibok nasod ug gikatakdang tukion kini sa Bicameral Conference Committee. Ipadangat sa FICTAP kang Presidente Bongbong Marcos Jr. ang ilang mga reklamo. Gusto ng gobyerno, mapamura yung internet, kaya nga lahat inalaw na makapagbigay internet. Pero yung pole rental naman, hindi nila ginagalaw. Susulat na lang kami sa Presidente na bago niya pirmahan, kailangan muna basahin niya na yung aming reklamo kailangan mabigyan ng pansin bago talaga magkaroon ng batas na ganyan.